Okay, so atong padayunon ang chapter 27, no? Ako kining giisa-isa para dili sayang, no, ang atuang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, so chapter 27 or kapitulo 27 sa Exodo. Okay, verse 1. Unya paghimog halaran nga akasya. Sumpay kini sa verse 26 chapter 26 igsoon mga warning mga kanang instructions sa Ginoo para paghimo og tulda, no? Kay himua kining kwadrado 2.2 ka metro ang gitas-on og hilapdon og 1.3 ka metros ang gihabugon. Verse 2, butangig sungay-sungay ang upat ka eskina niini. Himua kining unay sa halaran og hapinig bronze. Okay, verse 3, paghimo usab alang sa halaran og mga sudlanan. Sudlanan sa abo, mga pala, mga panaksan, mga sabunganan ug mga sanga sa kalayo. Okay, kinahanglan nga bronze ang tanang kahimanan sa halaran. Okay, verse 4, paghimo usab og rihas nga bronze alang sa halaran. Butangig upat ka bronze argolya nga gunitanan diha sa eskina sa rihas nga bronze. Verse 5, og ibutang kini ilalom sa ngilit sa halaran og ipaabot sa sukaranan sa halaran. Okay, verse 6, unya paghimog yayungan nga akasya alang sa halaran og hapinig kinig bronze. Okay, verse 7, ibalhog kini diha sa mga argolya nga anaa sa isig ka kilid sa halaran inigdala niini. Okay, verse 8, ang kahoy nga halaran himuang hawang sa ilalom. Himua kini sumala gayod sa sumbanan nga ipakita ko kanimo sa bukid. Okay, so verse 9, kurala ang tulda og sa dapit sa kahabagatan. Tabilig pinong lino nga 44 ka metros ang gitas-on sa usa ka kilid. Okay, verse 10. Tukura kini sa 20 kahaliging bronze nga gipasukad sa 20 kasukaranang bronze. Apan ang mga sabunganan nga gipatapot sa mga haligi ug ang mga bangan niining plata. Ang amihanang dapit butangi usab og tabil nga may 44 ka metros ang gitas-on og patinduga kini pinaagi sa 20 kahaliging bronze nga ipasukad sa 20 kasukaranan nga bronze usab. Apan ang mga sabunganan nga gipatapot sa mga haligi ug ang mga bangan niini plata. Ang mga sabunganan dapit sa kasadpan butangig tabil nga may gitas-on nga 22 ka metros ug butangi usab og 10 ka haligi ug 10 ka sukaranan. Okay, verse 13, sa dapit sa silangan ang kural may hilapdon nga 22 ka metros. Ang tabil sa usa ka pikas sa pultahan may gitas-on nga 7 ka metros ug may 3 ka haligi ug 3 usab ka sukaranan. Verse 15, ang pikas nga bahin sa pultahan usab. Kay may tabil nga 7 ka metros ang gitas-on ug may 3 ka haligi ug 3 usab ka sukaranan. Diha sa ganhaan butangig tabil nga may gitas-on nga 9 ka metros sa asul, tapol ug sa pula nga dilana ug pino nga lino nga binordahan. Patinduga kini pinaagi sa upat ka haligi nga anaa sa upat ka sukaranan. Ang tanang haligi sa kural kinahanglan bangagag plata ug ang mga sabunganan niini kinahanglan plata usab. Ug ang mga sukaranan niini bronze. Okay, verse 18, ang kural may gitas-on nga 44 ka metros. 22 ka metros ang gilapdon ug may gihabugon nga 2.2 ka metros. Ang mga tabil niini
or ang mga tabil hinimo gikan sa pino nga lino ug ang mga sukaranang bronze. Ang mga sukaranan bronze. Bronze ang tanan kahimanan nga gamiton diha sa tulda, lakip ang tanang ugsok sa tulda ug sa koral niini. Kay 20, sugua ang katawhan sa Israel pagdalangan kanimo sa labing lunsayng lana sa olibo alang sa lamparahan. Aron ikapahimutang ang usa ka lamparahan nga magsiga kanunay. So ang lampara magsiga kanunay, no? So verse 21, si Aaron og ang iyang mga anak maoy magatiman sa lamparahan diha sa tulda diin ang Dios makigtagbo sa iyang katawhan. Ang mga lamparahan adto ibutang sa gawas sa tabil atubangan sa sudlanan sa kasabutan. Magsiga kini sa atubangan sa Ginoo gikan sa gabii hangtod sa buntag. Kinahanglan nga kining sugua tumanon sa mga Israelita ug sa ilang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Amen. Praise God. So mao na ang chapter 27 igsoon. So salamat kayo, no? So gamay ra kayo, 6 minutes nahuman natog basa ang usa ka chapter. Og igsoon dili na siya lisod, no? Kumuling ko jud ta ang Ginoo mamuhat baya, no? So atong padayonon ang chapter 8 sa sunod nga video. So kita ta dito, okay? God bless you.